Kinabuhing dayon. Ang tanang katawhan ba niini makaangkon? Dali ra siguro ning litukon. Apan og kita na sayod sa kinabuhing dayon. Nganong duna may uban, mahadlok sa kamatayon. Dili gayud matag-an og unsang oras sa bawion sa amahan ang kinabuhing gipahulam niya kanato. Matingala na lang siguro ta nga makita na nato ang petsa sa pansyon ug ganus at gipanganak ug ganus alang usab tataman dinhi sa kalibutan. Sa mga nagapakitabo sa atong palibot karon, trahedya, aksidente, mga kalamidad, sama na lang sa pag-uhay lang nga mitay og nga mga linog sa Mindanao nga mikalas og pipila ka mga kinabuhi. Natalang damyos ug naghatag og dakong kabalaka sa katawhan. Makasiguro ba kaha kita nga makaangkon og kinabuhing dayon ug mamatay ta karong taknaa? Atul sa tong pakiginabi sa usa ka pastor nga si Pastor John Dave Vergara, lead pastor sa All Nations Christian Ministries Incorporated sa syudad, gisaysay niini ang tulo ka mga rason ug nganong mahadlok ang usa ka tawo ug kamatayo na ang hisgutan. One is the loneliness of death. Someone said that everybody dies alone. At death, everyone is alone. Nobody can die your own death. No? The other one is the absoluteness of death. Death is absolute. It means that once it comes, there's no turning back. Meaning to say that all the things that you're working for in this life, you will have to abandon all of that. And the third reason, in my opinion, is the vanity of all human pursuit in light of death. It adds up to the fear, no? Gipasabot usab sa pastor ang iyang perspektibo kun Christian view sa kamatayon ug kinabuhing dayon. Okay, the Bible speaks of death in two ways, no? The Bible speaks about physical death and spiritual death. Now, in physical death, it's the soul leaves the body. There's the separation, and the Bible says that from dust you came from, to dust you shall return. The other death that the Bible is talking about is this, the death of the soul, because as biblically speaking, man is composed of the human body and the soul is accountable to God. So eternal life simply means that you live forever in God and with God. In 2 Corinthians chapter 5 verse 8, we are of good courage, I say, and prefer rather to be absent from the body and to be at home with the Lord. This means that a Christian, a real true believer who are in Christ, when he dies, immediately he appears before the Lord and be with Him forever. Sa mga pagtayog nga atong nasinatian karong panahona, natay-og ba usab kita nga sutaon ang tagsa-tagsa natong mga kinabuhi, ang atong kasing-kasing ug kumusta ang atong relasyon sa Ginoo? Unsa ba ang angay natong buhaton aron makaangkon kita sa kinabuhing dayon? First, you have to repent of your sins, acknowledge that you are a sinner before the Lord, and you have to set aside all your sinful ways. You have to humble yourself before the Lord, confess your sins, and accept Him as your God. No? And from then on, live according to His will. Realidad gayod nga mga matay ang tanan, dili lang dungan. Dunay mauna, dunay musunod, dunay maiwit. Apan ang kamatuoran, ang tanang katawhan, mutaliwan gayod sa laing kalibutan. Ako magbilin kaninyo og mga pangutana karong panahona. Mutuo ba ka nga duna pay kinabuhi human sa kamatayon ibabaw ning kalibutana? Andam na ba ka o galing kuhaon na ang kinabuhing hiram sa Dios lamang kasama? Alang sa Oplan Todos Los Santos 2019, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak RMN.